RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Unsay pangalan? Elisa Luna, Kining radyo paki-confirm unsa nang istasyon na ang imong gipaminaw? DXDC. DXDC. Ayan. Nay, alauna hanggang lalaw na media unsa nga drama ang atong mabati? Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Dugay na kayong dramahan nay, no? Yeah. Nakaabot ang igana. Ay, basta. Tungod kay saktong tubag ni nanay, mga kasama, ato siyang dalitan sa tuwang dalanga. Panunan, dawatan na nay, Elisa, ang atuang dalanga pampaniud to. Sige, ikaw daw, ang nanay, unsa ning atuang dala sa tuwang basket karon? Naay manok, naay suka, Suka, tuyo, naay Mantika. naay paminta. ayan, so of course mga lamas. Mga lamas. Sumurag unsa man ning nga putahe, unsa may plano nimo nga putahe nay? Kuan kaning apritada. Apritada! Di basta. Si nanay, no? Maay ka muluto nay. Ya, Ayan, sige, salamat na sa atong ikasulti sa DXDC. dagang salamat sa station nga RMN Pumbugies. Ayan. So mga kasama, mo to si Nanay Elisa Luna. Usa sa itong mga sulti paminaw nga atuan na dalitan karon o pampaniod ko. Panunan nga pampaniod to mga kasama. Kawan na to si kasamang Cha. Kini si Rajiman Joel Bray. Tata, Arimen! RMN Listen Ring Anodan Basket Edition